Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Anton. Nganong wa man ka manawagdaan nga muanhi ka? Wa ka malipay nga ni ako. Wa magug kong magtuo. Anton. Oh, Oy. Doon na ka man di ay bisita. Mabalik lang unya. Kadiyot lang, tita. May mo makigsulti ni mo. Gusto lang ko mangayog sorry sa nahitabo sa kasal. May mo, tita. I'm sorry, busy pa ko. Magsulti raw niya ta, Anton. oh, Mauto ang imong inahan. busy lang si mama. Unsa man iya pagtuon ako? Dili tao nga nakinahanglan sa iyang pagtagad? Daan ka na nakong giingnan nga na turn off si mama nimo sa imong gibuhat dito sa kasal. Kadugay na adto. Ay, among gipanalipdan ang kahimtang ni Mateo. Dili ni gusto nga pasakitan ang ako mangod. Ingon ni anak kadako ang pagmahal ni mama ka Mateo. Madinumtanon di ay ang imong inahan. Di man. Pero pinangga lang yun ni mama si Mateo. Unya? Wa kay mahimo aron magkasuod mi sa imong inahan? Imo kong gipakalitan. Miapas ka din nga, wagay nang pahibaw na ako. Amy, hangtod ko wa sa gumakagusto sa imong pag-apas karon ako. Okay, sa may gusto nimo mo apas din ang asawa ni atong imong manghod? Naunsa ka? O, awa? Nahiubos lang kayo ko ninyo, oy. Naginam-hinam ko nga ako ikasulti ang imong inahan. Aron makapangayo kong sorry. Pero gilikayan man hinuon ko. Nakaliktan lang lagi si mama. Wabalagi kay mahimo aron magkasuot ng duha, Anton. Kuan. Magpaabot lang una ta sa gayon ha. Nakaila ko ni mama. Dili sa madimtanon. Pero kung bahin na gani kang Mateo ang sawayom, sakitan gyud na siya. Mga ayaw lagi ko niyag pasaylo. Ay, nakasabot lagi ko sa imong gibati lagi. Aw, kung mamugos ka pagduol niya, musamot kayang kalagot nimo. Maong palabay lang una. Dali na, magawas noon ta din. Asa man ko nimo dad Asa man imong gusto? Ay, nakalitan ko pagsud sa office ni Anton. Huwag yung kung magtuo nga iyang gipaapas dito ang iyang kalivin. Tingalig taton gud siya din ni Anton. Mugawas ko dali din sa office. Manawag una ko sa guard. Tingalig magdungan na sa bigawas o magkita pa min atong iyang kalivin. Manawag ko sa guard. Ganun ka? Lagot ko, Brad na kong Anton. Kalit sa sud amo kwarto. Nya? May galit og suji yung kwarto? Nagakos mong Sara? Unsa na? Imo ba gingon ni Sara ba? Anak ka na? Anak ba? Gikapikap ka may anak? Oy! Tupad noon mi. Nagtupad mo gigda Sara dong? Akong manyika ay. Kami tupad katri akong manyika. Wita gini mo dong eh. Hinaya gini mo dong eh. Unsa na bugart? Nah, ay lang pamugos. Kay di gigo mo sulti. Tinig bawion niya yung mampre na ang bonus niya gihatag na ko. Lagot jud na ko Brad Anton oy. Gusto sa Sara at tumipuyo ila. Dadon ka ni Sara kung ato siya puyo sa ila. Kami good munyika at tumipuyo sabot oy. Sapot ka na. Lagot. Lain naman lagot mo noon. Sama ka. Anong di mo ka musugot? May nang adto mo dito. Karon di makaadto si Brad Anthony mo.
Di lagi ko! Kurusan. Ngano lagi? Adlo kuya papa, uy. Sige na siya tanaw na ako. Aw, nabayot na to yung papa. Ha? Gwapong guga. Kuan ko nung... Da, nood akong gisulti dong. Gwapo ka. Ha? Nga, nood ka bugart? Di mo rin balik ko istorya. Ha? Nood lagi. Gwapo ka. Kung awan ang dagway ni mo. Adlok jud ko. Iya palang kuhaon munika. Di na paduulon ako. Hila ko. Di na may tabo dong eh. Ha? Di na may tabo. Nganong di man bugart? Tungod kay kana si Sarah, pinangga ka na. Ug di may tabo nga pasakitan kang Inday Sarah. Kilabanan kang Sarah. Di ko ato puyo ila Sara. Kini jud brad na ko Anton. Ayo jud ni patay sa kumo na ko ba? Iyo na dong. Priso ka na. Unsa man na prisoy? Mapreso god. Adto ka puyo dako bay ba. Pero dagan kayo mo. Unya, pulos di ka makatug, makayang, matug na ka tindog. Ha? Gusto ka? Amaw! Hain man si Mateo. May gawas man to, ma? Tingalig to ana sa tong bogart. Ay, Doon na kay problema, ma? uwa oy. Gikapoy lang ko. Maayo kay bago pang matay mong apo. Makalingaw gid kayo na nimo. Mao ba? Ang bibi pato para sa akong paghigda. Kadiyat, ma, ha? Ay, dili mayong masayod si Sarah nga miapas sa opisina ang ka-live-in ni Anton. Lula, kinsa bantay mo nika? To si Mama Mateo. Oh, ay, day, Sarah. May paulig sa'yo si ma. Gikapoy ko na siya. Imong gisumbong ni mama ang buhat brad nako Anton? Wa, uy. Kibaw kang gikapoy si Mama, imo pag yung asulon. Ako lang sulti mama. Mateo, ayaw lagatagig problema si Mama. Bitaw dong, ayaw dong. Mayo na ibaws mama. Aron sustiyan niya ako brad Anton o ako'y gusto. Ako siya na ba't yun brad Anton ako ba? Kay baw ba kasi mong gisulti, Mateo? Kabaw jud. Kay baw ka gunsay mahitabo nimo kung imong tinuod ang imong gisulti? Nahibaw ka, ha? Ingon bugart. Pulos kuno kabilya libot nako. Unya, dagan jud kaayo mi. Dagan baho. Dili lang kay kana, Mateo. Dili ka na makakita sa imong munyeka. Di na ko kita sa akong munika. Dili na. Kay dadon naman kaslayo. Dadon ka sa dakong bay nga baho, nga init. Unya, samok pagit kaayo. Ay, hindi lang di ko patay na ko brad Antonoy. Bisag kinsa, dili ka angay mo bahad nga mo patay ka, ha? Dili ko gusto mamahimo kang kriminal, Mateo. Dili ko gusto usa ka kriminal ang papa ni Barbie. Ilag ka, Sara. Nakahilak na lang hinuon ko. Mateo, ayaw gid pa ko naunaan ang mupatay kag tao, ha? Labi na gyud sa imong brad Anton. Kalit naman good siya sud ato kwarto. Dili lang ta malimot sa pagpanarang ka sa tong kwarto. Basta, ayaw gid paghimog daotan batok sa imong maguwang. Ako lang siya bagon ba? Unsa? Tapa ang ganay! Bugart! Naam ko diri. Istorya mi, Sara! Wala man ko istorya. Sige lang ko suno ninyo. Minaw lang ko ninyo ba? Igo lang niya. Naong ako kumo na. Sorry. Ari lang ko diri. Ari lang ko diri, ha? Bye-bye. Babay. Patingaw! Buotan man ang papa ni Barbie Doll, no? Butan, John! Tuwa sila si Mama o ang atong munyeka sa tong kwarto.
karon. Wa pagid mawa ang gibuhat sa imong inahan. Sobra gid ang akong kahiubos nga natagamtaman. Come on, Amy. Kalimtan na lang gud to na to, good. Ugay ko bala ka. Inainayan ako pasabot sa mama nga nakalitan ka lang. Nga wa ka maibaw, nga manghod ako sa Mateo. Murag mahuwasan ko gamay. Kunin mo kong palitan og bag. Oh, kanaro day. Sige, pamili. Tingalig nagtuo ka ha, nga basta bag lang akong ipapalit nimo. Oh, ha? Dali, mananaw tag bag. Lolo, katawa man mo, Nika. Murag nakakita naman mata. Katawa man ko nagwaon. Abi manggod niya. Ayang papa ang hagwa niya. Makalingaw na kaayo ang munyika dong. Maayo untag dili na ipadayon ni Sarah ang iyang tinguha nga adto mo mamuyo sa ila. Di ko sugot. Wa kay mahimo kun mo desisyon gyud si Sarah. Kanag jud brad nako Antonoy. Sige samok. Dinisab ganiya. Kalit lang abli pultahan. Unsa? Lagot na jugo. Ana brad nako Antonay. Wadi ay nimo trangkahi ang pultahan. Chawon, limot man Sarah. Hasta pud ko. Usa na ba sa iyang kipuhat? Iya unta kugos akong nika. Ako sugot. Mugos para jud. Lagot mayo Sarah niya. Ingnan Sarah wa siya labot mo nika. Iya kuno anak mo nika. Unsa? Mama, ako lang munyika. Wan, jud labot ako bad Anton ana. Ako munyika lang na maha. Ako lang jud. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!